Anyway, salamat kayo nga naa mo karon mga igsuon. Karon nga kagabihon, medyo lami kayong dili ibangon na tong pagabot na mo. Naligo ko niya pag human higda, lami kayong dili bangon, kapoy jud kayo. Pero ang Ginoo kanunay maghatag natog kusog. Amen. Magpasalamat sa Ginoo kay madaogon na nga mo ang pagbiyahe sa Negros. Unya napahilo na po si Papa nga nahimaya po ang Ginoo. Kay kada gabi daghang tawo. Magpuli-puli mi og wali magabi. Unya hangtod na pagka Sunday, hangtod paglubong. Unya kitagaan po mi sa Ginoo og dako kayong kalipayon nga pulo mi kabuok na tanan. Unya hiusa gyud kayo, wala gyud kay madunggang na ay mga ginagmay, wa gyud gihiusa jud og kayo sa Ginoo. Apil ang amo ang mga kada family sa pulo ka magsuon. Ang uban wa pa man naminyo. Unya ang tanan nga mga provision nga gitampo-tampo, nagabot-abot, paigo gyud kayo, gahinubra pagod gani sa paghimo sa maong patigayon. Kay kuan man to, ang gihimo kay dili man to kana bitang inig magabi snacks lang. Kutob jud sa inig buntag na maabot mamahaw tanan inig kaudto mo ni udto paghapon mo ni hapon lay po tong snacks. Unya mo nay gi providean gyud ni Lord tanan hangtod jud sa pagtapos niya. Pagtapos ang uban yahay nagpamauli, ang uban gi-invite gyapon namo ta balik ta dito sa amua kay napay tuhod do. Napay mga tuhod. Napay ginagmay. Hangtod nga karon na pod nag-iyahay na pod mig panglakaw. Ang usa balik Manila, ang usa padong aduha sila padong Cebu. Kami pa uli diri. Kuana. Nya balon gyud kanang lami gud kayo ang gibuhat sa Ginoo. Grabe jud kay nga kalipay. Ug naro nga mamatay mga igsuon. Kanang magsigig kaguol unya napay mag-away-away. Yung napay magmahay-mahay. Kami reki pa sa daan ninyo, buhi pa ni. May rama mo. Ingana una. Pero kato gyud mga igsuon wala gyud unya. Mag-prayer me, nya human og prayer, mag-meeting me nga mao ni ang atong kwarta, mao ni ang atong mga gastuhon, kani human na. Ingana. So, gi-provide ra gud pod ni Lord tanan akong usang kinamagwangan namo. Ngon siya nga, sige, kanang ihawa na. Kay naman po may mga silinganan nga, di mga ugbaboy. No. So, ihaw tong baka. Nya, ang ako pong usang igsoon, nabod siya ihang buhi po. Nga, baboy, di. Naana, tanan. Karon ka na amanggil po di mo kaog baboy, di po mo kaog baka. Kumpra pog manok, kay manang kakaon gyud tanan eh. So, madaugon kay gi-provide ni Lord and among pag-ampo nga katong mga pulong nga gipangwali mamunga gyud to mga igsoon. Kadi gyud to basta-basta nga walihanay. Wali gyud to nga grabe kayo ang kaalam sa Ginoo tungod kay naa may kinabuhi nga sacrifice. I mean gikuha aron nga matapok. No? So, panasalamatan ako ang Ginoo na mga igsoon sa inyo pong mga pag-ampo o sa inyong mga ambag-ambag ba na kami nakabiyahe mga igsuon nya safety sad mi nakabalik grasya kay sa Ginoo na tanan. Karon ang atong hisgutan mga igsuon giuluhan siya pagkatapos sa mga gimbuhaton sa kinabuhi or pagkatapos pagkahuman sa gimbuhaton sa kinabuhi. So tanang tao mga igsuon ay assignments kinabuhi. Unya sa Bible walay kanang gitawag na to resignation. May tabo ra ng resignation sa company, mahuman na ang iyang mo sulod na siya sa 60, pwede na siyang mo-resign. Pero sa Bible mga igsoon ang atong gimbuhaton sa kinabuhi walay pulong nga gitawag og resign. Ang giingon gyud sa Biblia pagkatapos or paghuman sa buluhaton. Pag nahuman na nimo ang tanang buluhaton nimo sa kinabuhi, diha na ka magtapos. No? Pwede bag magpahangin tagamay daw kay init na kayong kahimtang kinabuhi. So nga itong isgutan karon kining natapos nga buluhaton ni Apostol Pablo
sa simbahan sa Efesos. No? Muna yung atong hisgutan karong gabi una ang pagkatapos sa ang paghuman sa gimbuhaton ni Apostol Pablo simbahan sa Efeso. Katapusan na niyang panamilit. In other words, di na sila magkita pang buhi. Kay niabot naman ang last missionary journey ni Paul, dadon na siya sa nigabot niya sa Jerusalem, dakpon siya unya. Ipasapasa na siya hangtod maabot siya sa Roma. So, itong tanaw na mga igsuon na asa Buhat Kapitulo 20, Acts chapter 20, verses 20. Okay? So Acts chapter 20, verses 22 to 24. Acts chapter 20, verses 22 to 24. Sige mo, barog sa kadali mga igsoon alang sa pagbasa sa mensahe sa Ginoo. Ingon ang Acts chapter 20 verses 22 to 24 ingon diha og karon minanduan sa Espiritu Santo moadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. Apan giisip ko ang akong buluhaton, ang akong kinabuhi, nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Diyos. Magampo na ta, amahan namo, nga langit nun, salamat amahan sa imong kaayo sa imong kinabuhi, salamat sa imong proteksyon, salamat sa panalangin. Salamat Lord nga nakasulti pa mi, nakakita, nakadungog, makabuhat, makalakaw. Salamat sa hangin, salamat sa pagkaon, sa tubig, sa kusog nga imong gibutang sa mga panglawas. Karon ning taknaa Ginoo mong pasalamatan ang espirituhanon nga panalangin nga mao ang langit ng kaalam nga imong ihatag kanamo. I pray nga ang imong balang espiritu ug Dios magagamit niini maong mga pulong aron maligo na nga mga panglawas Ginoo. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad sa kada usa kanamo sa matag pamilya. I pray Lord ni bisan kinsa maabot niining maong mga mensahe. Ikaw ang Dios magapanalangin sa tanan. Mao ni ang among gipangayog pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. So karon wala tay live sa Facebook tungod kay wala tay load. Expire ang load unya wa na kunoy unli sigumo. So sige lang kay basig nara niya ipaagi ana. Anyway, napa may ma-upload. Makapaminaw lang gyapon sila kay laro man subayon. So gikan sa paggikan namo, wa na jud koy tingog. Kay sige kong gaubo ba. Nya pag-abot didto, sige nilang gi-pray nga ako sad ga pray sad ko nga Lord akong tingog. Kay magsabot-sabot man mi ikaw mo last night, ikaw mo Sunday, ikaw mo preach on Sunday, ikaw mo kani kada gabi igud to. So mo to sige kog ampo nga Lord ma-okay ra jud akong tingog. Unya na ako'y 2 nights nga wali og Sunday. So katulo ang ako adito. Praise God nakatingog pagyapon. Unya na pay nahabilin. Mag-anam ra kog inom og tubig. So ang sa among papa is dugay na gud pod siyang nangandoy nang pangayo sa Ginoo nga kuhaon na gud pod siya. So mao na nga sa gitakdang panahon gitawag na gyud siya ni Lord. Onya ang pagtawag ni Lord sa iyaha pagpanawagan pod sa mga tawo sa palibot. Kaya ang nahitabo mong God pagka normal lang tigom-tigom like birthday mang-invite me di manuol ba? Na birthday tara magsalo-salo ta. Di gyud. Ambot lang pod. Onya na mga basta kay na mga event. Dili kaayo ba bisan pag kasal? Di kayo umangkuan ba? So pagkamatay sa kong papa, dool na tanan. So, moto nga, kada gabi na sila
Unya mura lagi libre bitaw. Kabalo mo anang VBS? Vacation Daily Bible School ba na? Ano sana? Magtuon bitaw kada adlaw. So libre to. Nga VBS. Mura may ka VBS ba nga kada gabi na ay pagtuon. Yan lipay kay mga igsuon kay grabe jud kayo ang mga mensahe nga gihatag sa Ginoo. Makaingon jud ang buhi ang Ginoo. Nya imbis na magahilakay or mag-unsa man diha, kinalingawan, kinalipayan gyud mga igsuon. So, munang ningon diha bisan day ang kamatayon is blessing siya. Kay ingon biya si Apostle Paul nga, for me to live is Christ and to die is gain. So ginansa kadaugan ang kamatayon. And then ingon ang Proverbs nga kining tinuod nga panalangin adds no trouble. Ang panalangin kuno dili makahasol nimo. Muna nga, kano ko panalangin na gining pagtawag ni Papa kay wa na siya malipayon man ang matag kanakan, matag pamilya. Why ilis? Okay. So, karon ng kagabiyon ato ning klarohon og ayo tungod kay na ako'y nasabtan pag-ayo sa kinabuhi sa tawo mga igsuon. Diha sulod sa panimalay sa iyahang eskwelahan, sa iyang gitrabahuan or sa misyon or sa church or bisang asa na ay kinahanglan nga ikinabuhi sa tao ug na siya gikinahanglan nga dili niya i-apil sa iyang pagkinabuhi. Diha sa pagpadayon sa iyang gibuhaton sa kinabuhi hangtod mahuman ni. Kaysa pagkatinuod lang sa kinabuhi sa tao mga igsoon, naghahanap kinadaghanan kayo ning mga butang nga wala untay apil nga atong giapil-apil. Munang maminaw tao gayo mga igsoon. So, ato na ning sugdan sa gisulti diha ni Apostol Pablo agig babay, farewell niya sa Ephesians. In fact, ang whole congregation ani og mga leaders sa Ephesians dili pa sila mudawat sa dangatan ni Apostol Pablo, pero kay mao namang gyud ang mahitabo, munang subo kayo sila. Kay matapos namang gyud ang buluhaton ni Apostol Pablo ngadto kanila. Sa mga kami, sa among pamilya na pulo ka anak, natapos na ang gibuhaton sa among amahan diri kanamo. Nahumana siya sa among pagpatubo. Moingon ganito, humana siya sa mga sakripisyo, pag-provide, panarbaw, pagbilig mga pagkaon namo, mga bisti namo, nangaminyo nami. Moingon ganito siyang ninduta untag nakaabot patong among inyong inahan nga naing anak namo. Malipay gyud to. Mingana siya no? Na, nahuman na ang iyang buluhaton nga mo pakaon namo, mo trabaho, mangita para namo. So, ang iya na lang gibuhat para namo is kanunay na lang gid siyang nag-ampo. Usahay ingnon to namo pa. Gabi pa man kaayo, pwede ra kag mag-ampo hinayan lang sa imong tingog. Kay mo matag alas 11 unya mag-ampo na siya, dayong ugwa na siya ampo, mag-awit na po na siya. Dayong mag-ampo na po. Magsigir ginag halos tanan ngayang mahinumduman iyang iampo. Nahibaw pumigo sa iyang ampo kaya magyong isulti. Di man parehag ka na mag-prayer meeting tang. Nga paos na ning uban kay. So, nahuman na ang iyang gimbuhaton, natapos na ang iyang gimbuhaton mga igsoon. Unya kita gusto pa nato nga pugngan. Ayaw sa, di pa pwede. Ang uban po magdrama-drama, nganong gibiyaan pa man ko nimo. Ngano ko nung gibiyaan? Gusto ra ka, ikaw, mayos panglawas na siya mag-antos niya. Mong reklamo pa kagbiyaan kang paulay na siya. So tanawan ng mga igsuon, musugutag sa dili, mahuman gyud ning atong gimbuhaton. Ningon diha sa verse 17 aning chapter 20, dinhi lang ta mag-focus ato ning expound. Ingon ang verse 17, samtang didto si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya. So adtuan ninyo ni nga church, ina mga leaders, ang mga katawhan nga gusto kong makikita nila. Because nahibaw na si Pablo nga di na siya mahibalik. Nahibaw na siya nga di na ta magkita sa sunod. No? Then ningon diha ang verse 18, sa pag-abot nila mingon siya, nasayod kamo kung giunsa nako paggamit ang tibuok kong panahon samtang ako uban pa kaninyo sukad
sa unang adlaw hangtod sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Iyang gipahinumduman. Sukad na abot ko diri, nasayad mo, giunsa mo na ako pagtudlo, giunsa mo na ako pag-amuma, unsang matang sa akong pagkinabuhi. Iyang gipahinumduman sila. Next, ingon siya, uban sa dakong pagpaubos, og mga luha. So, apil ang mga paghilak mga igsoon. Nag-alagad ako, ingon nga sulugoon sa Ginoo, bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gikan sa mga daotang laraw sa mga Hudyo. Iyang gipahinumduman nga mao ni ang pag-alagad, mao ni ang akong gimbuhaton. Next, ingon siya, nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo samtang nagwali og nagtudlo ako kaninyo atubangan sa katawhan og diha sa inyong mga puloy-anan. Kining buluhaton sa panagtigom o buluhaton sa kada panimalay, ningon siya nga, wala gyud ko'y gihikaw. Ang tanan gyud akong gisulti. Ang mga pagbadlong wala. Ang pagtudlo wala na ako gihikaw, wala na ako giako-ako ra. Ang pagsaway, ang pagdasig, ang tanan, akong gibuhat diha kaninyo sa simbahan, bisan pagani diha sa mga balay-balay. Grabe ni pagpamuhat ni Apostol Pablo, no? Sunod niyang gisulti mga igsuon, niingon siya. Sa verse 21, giawhag ko ang mga Hudyo o ang dili mga Hudyo sa paghinulsol o sa pagbalik ngadto sa Dios o sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. So, kining pagpahinumdum niya nga, mauni ang akong ipangbuhat, inigwala ko, o inigkawala na nako, kadi naman ta magkita, di na ko mabalik. Dako kayong assignment usab ninyo nga inyo ning buhaton. Napabata, naminaw? Ingon ang verse 22, ug karon minanduan sa Espiritu Santo. Kisay nagmando? Dili ang iyang kaugalingon, dili bisan kinsang labaw ni bisan kinsang apostoles, dili ang iyang leader, dili ang pastor, dili ni bisan kinsa, kundili ang nagmando kaniya ang balang espiritu. Nga unsa? Nga muadto siya, no? Nga muadto ako sa Jerusalem ug wala ko masayod kung unsay mahitabo kanako didto. So, naa kay madawat nga sugo sa Ginoo igsoon, lakaw, mo ni buhata, mo ni buhata. Pero mahadlok kang mubuhat tungod kay kanunay tang nagapaniguro sa unsay umaabot. Before ka moadto sa dapit, unsa man, na ba ko'y kakatulugan dito? Na ba ko'y eksaktong pagkaon? Na ba ni allowance? Na ba ko'y unsa may maako ani? Badingon si Paul nga, muadto ako pero wa ko kabalog maunsa ko dito. Basta kay gimanduan ko sa balang espiritu. No? Muadto ko dito kay gimanduan ko. Din man kagikan na mista pastor. Ano man? Gimanduan ko si Holy Spirit, pastor? No? Pare atong giingon dito nila nga ang music team ko no patukar og Jopay. Kumusta ka na? Susulod sa church. Naabtan sa pastor, gibadlong sa mga kalibutanon nga awit na sa sulod sa simbahan. Ni rason dayon tong worship leader ni pastor, di man po na kinasing-kasing. Di ko no kinasing-kasing. Kanta-kanta na pastor, di man kinasing-kasing. Kamao mo rason-rason, no? So gimanduan sa balang espiritu, dinis tong kinabuhi mga igsoon, bastag sugo sa Ginoo, ayaw na lang pangutanag, magunsa ko dito, na ba ko'y pagkaon dito, na ba'y allowance ni, na ba ko'y kapuyan, bastag ingnon kang lakaw-lakaw. Mausab kini ang mando nga nadawat ni Abraham. Padun siya sa dapit nga wa siya kabalo sa pinulungan, wa siya kabalo sa mga tao dito, wa siya kaila. Pabiyaan niya ang unsay naa niya. Nga normal nga reaksyon sa tao mga igsoon, pagka ingnon kanini lakaw dito, maguna-una din kag magunsa ko dito, unsa kung buhaton dito,
ang unang sugo lang ang imong nadawat sa imong gigikanan, giingnan lang kalakaw dito, kay nikaabot dito, sultian na po ka kung sa imong buhaton. Kita gusto na to, nga naatanan ang detalye, arong siguro tang inigabot dito. Giingnan naman ka Lord, mao ni mahitabo. Pero siya wala, giingnan lang siya, lakaw dito. Ang iyarang naibawan mga igsuon, kining naa sa 23 ningon. Ang naibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag dapit nga iyang atuan mga igsoon, naghulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. Mao ni iyang naibaluan. Nagulat niya ang bilangguan ug ang mga kasakit. Kung kitaan ni mga igsoon, murag moingon natang Lord, wala man lay kalipayon. Pero gipasabot ni Apostol Pablo nga ang iyang kalipay dili sa mga maangkon niyang maayong butang or dili maayong butang sa dapit niyang adtuan, kundi ang tinuod niyang kalipay mao nga makaambit siya sa kasakit ni Kristo ug makatuman siya sa kasuguan sa Dios. Muni ang kalipay mo nang bisag mag-unsa, bisan pagprisuhon ko dito, latiguhon ko dito, anad nako, lipay kayo ko ani, mao ni. Makaambit ko ani. Sa verse 24, apan giisip ko, no? Bisan naibaw siya nga nay kasakitan, na ay mga bilangguan, ingon siya, giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili. Unsay sumpay? Basta lamang matapos ko ang buluhaton, mauna ni. Mauna ni mga igsuon. Magsigi pag itag paningkamot, kabuuto nato ni mga butanga, kini mga butanga, pero wala lamang tay paghuna-huna nga matapos lang nako ang kabubuton sa Ginoo sa akong kinabuhi, enough na sa ako . Kabantay mo na mga taong na naglakaw niya, gabit-bit og kateter. O niya, ang uban po na nag-wheelchair na lang, pero gasigi, gihapog, pandakop o kwarta, mga bilyonaryo na. Walay hunong ang ilang pangandoy mga igsoon. Matingon si Apostol Pablo, lahi ang Apostol Pablo, kaya nga siya, bisan ng akong kinabuhi, o magisgot kag kinabuhi, i-apil na to diha, ang atong pangbiste, ang atong pinuyanan, ang atong matang sa pagkaon, ang mga maayuhon, ang mga nindutong mga butang, kining tanan walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako. Unsa man na, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Kabalo mga igsoon kining atong linihukan nagsugilon is maayong balita. Pero kung ang atong mga linihukan mga ginara-gara mga igsoon, ang atong sinultian mga makapasakit sa uban, ang atong gisangyaw dili maayong balita. No? Muna gisulti ni Apostol Pablo nga, basta kay mahuman ran ako ni nga buluhaton. And then, nibalik siya sa pagpahinumdom sa mga magtotoo, niingon siya nga sa verse 25, naduaw ko na kamong tanan og nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Og karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Kamong mga anak, mukalit og nangatulog na mo, hagok kayo ba? Muka og kalit inyong inahan. Unya, ang dagway murag balaka na kayo. Unya, moingong lingkod mo mga anak. Nasayod yun ko nga di na ta magkita. Man, unsa day ka ma? Balaka tingali, no? No? Gito, kanang akong mga gipang tudlo ninyo, akong gipang sulti ninyo. Ayaw gina ninyo og pakyasa. Maoray na yung sekreto, parang nahikalinaw ang kinabuhi. Ayaw, biya mo pag-away-away ha. Pag tinabangay mo, kaya mga magsuon na bagyon mo. Ma, naunsa day ka ma? Wala ra, matulog na taron. Tingala siguro sila, no? Basi Apostol Pablo, mga igsoon mo ni, ang ipainomdom. And kaning katawhan, grabe kaayo ang ilang kalipay sa diha nga nakaangkon sila og Kristos kinabuhi pagtuo tungod aning Apostol Pablo. Tungod sa ilaha kanini. Munang ug naa pa mga panguna-una nga murag di pa namo makaya nga biyaan pa minimo. Di murag di pa gyud. Kuana sa gyud ni, ayaw sa gyud pabilin sa kani. Pero sa pagkatinuod lang mao naman gyud ni matapos naman ang iyang buluhaton ani nga simbahan.
Sa verse 26, busa niining adlaw sultian ko kamo sa walay lipod-lipod nga kung aduna man kaninyo'y dili maluwas ayaw na ako ninyo basula. Murag nawalin ako ni one time diri no. Nga tanang matang sa pag ingon patang Pastor Freeman ay gawali nga murag sige kasuko. Na ay waling mapailubon, na ay nagwali nga, no? Munang digyot ta makaingong wa gyud basol na to nga di man ko kamaong wali to siya munang wa ko nakabig. Klaro gyud kay to siyang muwali nga wagoy kaalam kay wag ko kahinulsol. Pasangil lang nagwali. Ingon siya ayon na jud ko pasangil og di mo mangaluwas. And sunod ningon siya kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-ang katuyuan sa Dios. Wala nagpanuko sa pagpadayag. Munang dasigon ka na ko igsuon pag time nga pasiron kas pulong sa Dios ayaw kahadlok. Mingon niya kag basig di na nimo simba si Kares maigo ni ba? Di na lang nako ni isulti. Kare na lang. Basin pog mangluod ni si Gaspar ba og ako ning iwali. Pagkalisuda ngita lang pug laing verse Lord. So ingon si Puso Pablo nga wa ko nagpanuko. Sulti niya. Ingon ang verse 28, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon. Nanawan yung Bible, basig, bantayin ninyo ang uban. Bantayin inyong silingan. Ingon niya, bantayi ang inyong kaugalingon. O ang tanang magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo sa inyong nga inyong amumahon. At imana usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Di pwedeng pasagdan ang church. No? Di gyud pwedeng pasagdan. Kung magtrabaho ta sa itong panimalay, trabaho po ta sa church. Usay mga panginahanglan nun, tabangan, dili gyud nato pasagdan. And then, ingon pa gyud siya, nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, dera. Anhaon kamo sa mapintas nga mga lubo o wala sila isayluan sa panon sa mga magtotoo. Bastag mo biya ang magbalantay, sigurado yun na. Naagyo'y atake sa yawa, mga igsoon. May pipilao niya ka mga tao nga diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtotoo sa pagsunod kanila. Daga na kayong bakak ron nga pagtudlo. Kana lang daang wa na'y impyerno. Pati si Satanas maluwas. No? Unya ikaw og kulang ka kaalam sa Bible bitaw no. Nindot tot, wala may impyerno. Okay po, di na mag-antos ang yawa. Murag andinhi ko ninyo kay way impyerno. So bantay kita, bantayin yung kaugalingon. Sunod. Busa pagbantay gayud kamo gibalik pagsulti no. Og hinumdumi nga sulod sa tulo ka tuig gitambagan ko ang matag usa kaninyo adlaw o gabi uban ang mga luha. Grabe no, 3 years nga discipleship ni. Adlaw o gabi apel pang luha. Hilakan ning mga gahig ulo ba? Ipangga Ginoo. No? Grabe ning iyang discipleship di nato ni kaya igsoon. Ingon ang 32. Og karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios og sa mensahe sa iyang grasya makalig-on siya og makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. So mao gina si Lord nay bahala. Si Lord ay bahala. Ingana ra man na igsoon. Itugyan ngadto sa Ginoo. Dili po ka pwedeng moingon nga si Lord ay bahala kung nagkulang kas pagtudlo pagwali. Dagan na kayong Kristohanon, dugay na kayo na Kristohanon, wala na nga bago ilang hunahuna, wala na nga bago ang ilang mga pagtuo, huyang yapon kayo, wala sila naligon. Nga naman, tungod kay, itugyan na tamos Ginoo, isalig ramon na ako sa Ginoo. Pero wala, tudloy o kayo. Niyon sa si Apostol Pablo, itugyan ko kamo sa Dios og sa mga pagtulunan nga akong itudlo kaninyo. So si Apostol Pablo, doon na siya gisaligan. Nagsalig ko sa Diyos. Nga siya'y bahala ninyo. O nagsalig ko sa mga pulong nga akong ipangwali. Nga pulong sa Diyos. Nga maoy muhatag niyong seguridad. Bisag wala na ko. Ing ana siya mga igsoon. So kinahanglan gayod nga ang matag usa.
makasabot og ayo aning pulong sa Ginoo. Kay daghan nato gabasag Biblia wala pud tay tinguha nga makasabot. So paninguhaon gyud nato mga igsuon. And then ingon siya sa verse 32, padayunon nato ni makalig-on siya og makahatag kaninyo mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. So, in other words, murag ni ingani pagkasulti ni Paul, ayaw mo kaguol nga wala ko. Okay? Kay dunay Dios og naay iyang mga pulong nga may maghatag niyo seguridad, mas makatabang og mulig-on siya diha sa matag usa kaninyo. Dili ang tao. Kay nganuman, sama ani karon, mubiya ako. Igsoon, sa atong kinabuhi, dili tanang higayon, magkuyog-kuyog da. Sama nga, kining ginikanan may napulo ka anak. Sa mga panahon nga kauban pa nila ilang mga anak, na ang ilang mga gimbuhaton. Pero sa panahon nga tawgo na sila, natapos na ang ilang gimbuhaton. Og ang mga anak, may tagsa-tagsa na po kagimbuhaton nga gihatag sa Diyos. Usa sa amo ang igagaw dahil siya sa akong papa, pero layo ang ilahang nga town. Na sila sa city sa Tanhay. Ingon siya nga 3 years na kuno siyang tagsimba sa March of Faith. Dayong ni backslide siya o wa na gyud siya nakabalik. Unya kay nagkita man me. So gisiran ako siya taman. Kanang share nga basta kay hangtod nga maminaw pa ni. And human ako share ningon siya ka-proud nako sa Ginoo. Kay wa gyud lam ko nasayod may mga paryente day kong mga pastor. Naada siya mga paryenteng magtutudlo, magtatambag sa pulong sa Ginoo. Ngano man, kitang tanan ang inahanglan mo gyud tag magtutudlo, magtatambag sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen. So, padayon taningon ang 33, wala ako maibog og salapi o bulawan o bisti o nibisan kinsa. As a church leader mga igsoon or kining magapangalagad ta sa Dios, magapanudlo ta sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Kung dili ka mabitik sa lust of the flesh, kanang panginahanglanon sa unod, hagbong ka sa kaibugon sa mga mata. Ninduta man. Kapalit ko, hininduta kayo. Di ba? Unya, og dili po na mga igsuon kanang garbos, kinabuhi. Muna ningon si Apostol Pablo, pag sulti mga igsuon nga, wala gyud ko na maibog sa salapi o bulawan, bisti o bisan kinsa. Muna mo ingon ko, material raman na. No? So, sila untay kuan, dapat sila, mutabang sila, dapat kuan. Material ra na. Mas labaw ang akong kalipay. Nga naman, isang pagdindot na kayo silang balay, mga nindot na kayo silang sakyanan. Ang kalipay sa mga alagad sa Ginoo mga igsoon kana mang naikalag nga mahimong testimony nga ingani sa kaniadto karon naligon siya diha sa Ginoo. Mo man ay maglipay nato. Sa kadaghang mga panahon nga mura na ko gikapoy Ginoo ug naay laing mo gwali Lord. Pahuway sa ko. Kana bitang kauna-una kag pwede ra man po kong mag-support sa church Lord. Ingana na mga tentasyon sa mga pastor. Narbaho na lang, support sa church. Yan na. Unya, or ma-discourage ka kay nakas, grabing panginanglanon, mulingi kanila, grabe rin silang haya-haya, waaman kakita na mo. Then maluya na ka, ma-discourage nga, Lord. And then ma-realize ka nga, bito no, ugna sila kwarta, material ram po na. Nay balay, nay mga sakyanan, usapan na din, mga material ram na tanan. And then inigsugod na sa service, doon na nagising-gising nga, kinsa man ha? Na yung mga bag-o nga kanang mo duol bitaw des Ginoo. Mabalik ang murag mo batanon na po ning imong kadasig nga manudlo ka muwali sa pulong sa Ginoo. Kaya ang atong kalipay mga igsoon kana yung kinabuhi nga maduol sa Ginoo. No? Gawali si Pastor GR. Ug naay mamatay bisan mga Kristohanon wala naghuna-huna. Muingon ra dayon. Ay, salamat Ginoo, nakapahulay na gyud siya. Ngano og naimperno ang tawo
nakapahulay. Bisan Kristohanon mo ingana. Di akong amahan magsaklay man to. Nay, nganang arong makalakaw siya, na siya tukag-tukag ba? Pananglit ang akong amahan, wa na bag-og, walay Ginoo, wala ni dawat ni Kristo. Unya, moingon ming, salamat sa Ginoo kay nakapahulay na sa among amahan. Makapahulay siya o sa impyerno siya. Nganong grabe ang among kalipay? Because nasayod kami nga ang among amahan na ay ligon nga relasyon sa Diyos. Munang di ta mabalaka kay kani mga Kristohanon mga igsuon ug naay mga minahal natos kinabuhing mubiya. Mura ra mag atong gibati kay nilangyaw ros layong dapit. Nya someday magkita ra. Tuwa siya nilangyaw dito. Someday bulangyaw punya ta. Ini katapos tong buluhaton mga igsuon. Munang wa yun. Wala gyud nag-gool og nag-unsa. No? Ini human og simban, ni brand out pagod gani ito. Ni kusog og ulan, na mauli ang mga tao. Gamay na lang nabilin. Ang nabilin ga jamming. Libo gurong mga tao ato no. Sa kuno sila namatyan, ga beatbox, ga unsa pa to. Ga jamming sila, ga kinantahay. Mga batanon dito. Nga naman, lahi manggid kayo mga igsuon. Basta kabalog yun ka. Nga ang imong minahal tua ni pauli sa Ginoo, perte maka. Kuan kayo. Kanang subla pa sa comfort ang madawat nato mga igsoon. So in fact, ang mga tao sa mo, atong mga Kristohano, ang di Kristohano, condolence. Pero mga Kristohano, congrats para sa imong amahan, pastor. Congrats, pastor. Graduate yung tatay ni mo. Unya na ay kaubang higala sa akong papa, kaniadto mga igsoon, niabot, gadalag, duha ka lungnik, duha ka karton. Nagtuo siya nga, napana na mo. Because, kamo ba? Karon pa lang daan, sultihin yung mga minahal sa kinabuhi, sultihin yung tibok panimalay. Nga inig, kinsay mauna na to, walay sugal o walay inom nga may tabo. Kaya muna magkagubot, magkaguliang. So, muna nahitabo mga igsoon. Kada gabi amo dyan ang i-announce, pasensya kayo kung mga igsoon, pero Kristohanon magaling among amahan, kami po mga Kristohanon, munang walay mga sugal, walay mga tagay. So, wag yun, nahitabo ngayon ana, igsoon. Gikas pagsugod. Although, na mga amigo si Papa nga gusto sila, pero ni-join sila og service, unya, nang lakaw na sila, unya, tuwa na sila sa mga, siguro sila, tindahan ba, or mga kaubang panimalay ni Papa sa unang mga kaubas trabaho ba, at to siguro sila dito magtagay-tagay. Pero, diha sa kanang dapit diin migatigo mga igsoon, diha ang lawas sa among amahan, wala gyud nahitabo nga. Bisan ang akong kuya, kabalo ko ang akong kuya, moinom pud na siya. But nahuman gayud ang simana nga gasigir sila pangluto, gasigir sila pang gibadlong sad namo ang ning mga totoo. Hurot gyud nga mo yung ayaw panilhig mo kay mulayas ng grasya. Wag gyud nagtingog bisag gamay. Yung ayaw ihapa ng abuloy, aw say tawag na. Limos, ayaw gihapa na. Kay, unsa po kayo ilang tulumanon na. Wagay, bisag usa ka buok tuotoong ni insist. Nga naman, kabalo silang ang namatay. Kaniadto mo ni binuhatan, pero nakristuano na ang mga anak, usab niya, mga alagad sa Ginoo. Perting nindutag yun. Hangtod na gina, pag-abot na dito sa paglubong. Pag-abot dito sa paglubong, dito na sementeryo, ang akong kuya mo'y nagwali. Samtang kami dito ga, distribute me og snacks. Na? Grabe kayo, pati snacks, gibless good ni Lord. Na? Sige. Naman ay uban mo yung, ayaw nagdadag uli. Di ba? Kapamilyar mo na? Nga ang mga snacks, dili padalag uli. Say dili dadog uli, nga dangkin man ang snacks. 500 katao ang gibadjitan. Sayang nga po nag-ibili ni mo. Dalag uli, oy. Di mo, kami mo mag-enjoy. O, uli ta, kaya pa'y daghan, at dito, tapay mga tuhod. Ano saan itawag ng putsero? Putsero ba ng tuhod sa... Bibo kayo. Dili ka makaibawong na ipatay. Nga naman, lahi kayo ang kalipay nga ibutang sa Ginoo anang dapita, kung ang naadiha, mga lagad sa Ginoo. Di gyud ka mahinomdom nga kantanan gud galing naay kalipay. Unya mayon na silang, "Hoy, ayaw ninyo katulog kay
kawato na ilisan og bani. Kabantay man ang mga totoo nga kawaton ko ng patay, ilisan og punuan sa saging. Tulog tayo. Kadlaw na, katulogon na kayo. Tulog. Ang gabi gini mga totoo sa mga tao. Ayaw gigagi sa pultahan, ayaw magbuak og plato, ayaw gigagi. Wag yoy bisag usang ni aksyog. Ngano man, gikan sa unang gabi hangtod sa katapusang gabi isog kaayo ang mga preacher. Kinaisugan. No? Sunod na, ikaw na po. No? So, at least, nalipay kayo ko kay glory to God. Ang amo ang igsuon, kami magsuon, sa kami nga siblings, pulo ka buok, mao'y gigamit ni Lord nga mahimong panag-ingnan pod sa among silinganan. Kay every time nga, tara, adto sa tas ka kuya gani. Matinga silang manglakaw na po, dala na mga asawa. Mga tumis ka kuya gani. Mag-meeting namin dito, mag-ampo. Muni, hani, nabayran na nato, kani-kani, niya pamantaon, sa amin nato. Ikaw bahala kuya, o unsaon na, kay ikaw may di adere. Kinanindutan yun. Na may uban, duha ra gani ka magsuon, magkaguliyang. Sagda na ni mo, Papa, kami rin kaatiban. Karoon na ka mukhang buhi. Pa, wa ni mo ti mo na, karon na kang wa na. Nga naman ang uban. Ana jud ko praise God jud kaayo ni. No? Pero kung dili tigali Kristohanon ang maong kana nga maong panagtigom mga igsoon kinalisudan nga naman. Na anay nangahubog. Na magmaoy-maoy, na mo gakos-gakos atong lungon maghilak-hilak. Nya imong aksyon higo na. Ayaw ka gilapse. Duod kaya medyo mo aman. Sutugor ka lang ko. Nga na patingali. Kinanglan dyan nato ni masabtan mga igsoon. Anyway, sige na, magtapos na ta kay gabiin na kayo. Makapahulay ta mga igsoon. Ingon diha. Asa naman layo na kayo ko. So, diretso na ta mga igsoon, gisulti na to niya tanan, adto na ta sa 36. Kanina. Sa verse 36, ningon diya, human kini masulti ni Pablo, miluhod siya og nagampo uban kanila. So, human na siya panamilit, luhod siya yung giampuan. Lord, timanan ng katawhan. Verse 37, naghilak silang tanan og migakos og mihalok kaniya sa pagpanamilit. Verse 38, nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Dinhi na ako i-close ni kay arong aritas atong practical nga mga angayang i-aplikar sa atong kinabuhi. Aritas atong application mga igsoon. Ang last nga verse ningon diha nga nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Subo kayo sila. Now, buot gipasabot nga dili buot sa katawhan nga si Pablo mawala nila. Dili sila malipayon nga dili na nila ikita ni pag-usab ning tawhana. No? Wag kita nga mga anak na ay 7 last word ang atong mga ginikanan. Anak, katong akong gabas, si pusa. Ang yuta, tarungan yung bahin. Ikan atong lube, pingos pikas lube niya. Kay puro kalubinhan. Gubot gapon. No? So, hilak sila, guul sila ayo. Nga naman, natapos na ang obligasyon, ang trabahoon, ug ang gibuhaton ni Apostol Pablo alang kanila. Mga anak, ako mong painumduman, bisan pag-unsa kalig-on sa panglawas atong ginikanan, bisan pag stable sila kayong mga panarbaho, moabot ang panahon nga matapos ang ilang gibuhaton alang nato. Uy, batanon pa man kayo ng among pastor. Moabot ang panahon nga matapos ang gimbuhaton. Nga naman, wala man ta kabalog pilay allocation ni Lord. Ikaw, Jonas, 11 years na ka magtrabaho sa Cortez. And after that, balinon ka din. Wapo ta kahibawag ing anak po, no? Ikaw po, wala po ka kabalo. Uy,
imo na imong gimbuhaton nga maglingkod maminaw. Karon magsugod na kas gimbuhaton nga ikaw na magwali. Na? Bantayin niyo kayo kay nagyoy mga gimbuhaton nga gihatag si Lord. Pero unsay ni sulod sa akong una-una o sa akong kasing-kasing nga akong gipamalandungan o gayo mga igsoon, kanang ilang kasub-anan kay mubiya na si Pablo. Sa lahing bahin, magpasalamat sila nga, oh, thank you Lord. Sa panahon nga, naapa siya, uban namo, natudluan kami, naligon kami, nagbarog kami, nakabangon mi Lord. Natangtang niya mga totoo, mga lihilihi, mga kay nahimong napulihan sa kaalam sa Diyos. Sa laing bahay, naghilak anak, nalipay sila. But, pwede sad nga naghilak sila kay di pa unta, gyud mi, musugot nga mawala ka na mo. Nasultian ka na ko mga igsuon, ang atong pagkakristuhanon, klarohon nato. Kay basin unya, kung estudyante ka, naakas inyong classroom, ang imong mga classmate, nag-ampo nga mo transfer na unta kaglayang eskwelahan or muundang na kag-eskwela. Unya, kristuhanon ka. It means nga, wala ka na imong panalangin nila na igihatag pagyug kanila kabugaton, problema, kagulanan. Pila ninyo diri ka trabaho kag kumpanya. Ang imong kakaubanan sa trabaho, mismo ang imong amo, nag-ampo, Lord, mo retire na unta ni. Lord, atakihon na unta ni, maparalyze na ni, Lord. Kay wala ni nahimong nakatabang sa kumpanya, gaswildo na lang kuanin niya, wag yun na nako ni siya napusli. Kay dili na kaya siya maayong mo trabaho, kay igo ra siyang manghadlok, sige, tangtanga ko ninyo, kabayad yun mo, kay 30 ka tuig na ko diring ka trabaho. Ikaw ba karon ang Kristohanon nga kung muwala, muhawa ka sa ana nga komunidad, ana nga dapit, muhilak sila, mag-goal sila kay mahawa ka, or ikaw ang Kristohanon nga giampo nilang maulayas na unta ka? Daghang Kristohanon ingana mga igsoon, ang tawag ana nila danghag nga Kristohanon. Kanang ingnon ka sa imong inahan, amahan og mga igsoon, kuya, kung wala ka dinhi sa balay, malipayon mi, malinawon mi, ug mauli ka magkaguliyang ning balay. Now, pamalandungan ni kayo, nasubo sila tungod sa kay mugikan na sa Apostol Pablo. Dili na nila makauban. Now, ako ning klaruhon pag-ayo mga igsoon. Unsang matang sa pagkakristohanon ka? Nga kung naa ba ka malipay sila pag-ayo? Or kung naa ka maglagot sila? Ni ana po nilabtano no. Dako ang baba ang buong agin tani. Buang agin man di ay. Unya, pagwa ka di, uy, praise God. Absent si Milyone. Malinawon kita ron, kaya wala siya. Or naa ka sa imong gitrabahuan. Ang imong amo, imbis nga malipay o masubo nga mawala ka, nagampo, gisa kalusa ka ni mo retire, maayo untag atakihon na ni, maparalyze ni arong mo retire, gini diritso. Naminaw pa ta? Ako na ning gisulti sa eskwelahan, sa itong panimalay, o sa atong gitrabahuan, o bisan sa church. Unsa man ka? Sama ka ba ani? Nga importante kaayo ka alang nila? Nga kung naa ka, confident sila kay, saon man nato ni, ay okay ra na man si kuan kamao si ana. Or, ang mga tao maingong, na ana po ni si kuan, magbuot-buot, trabagin ni. Di kita katarong aning atong project ron, kay siya ray masunod. Di ba? Atong ablihan karon ang atong mga panghuna-una. Because na ay mga kumpanya nga nabalaka silag ayo na kini si Joshua Valles, 58 na ang edad.
Hapit naman ni siya mo resign. Saon na lang ani, kisa kay sunod ani. Naara ba dyan problema sa kumpanya? Kaya nira dyan si Sir Joshua mo atong makuan ani niya mo resign naman. Yun niya, saon man eh. And bisan ang imong amo nagampo nga Lord, hatagan unta nimo kaligon panglawas si Joshua Ginoo nga bisag mag-edad siya sa sinta dili sa unta siya mo resign kay grabe kayo ang kumpanya nag-uswag og naglambo tungod ani niya. Di ba? Or Lord kanus pa man nimo layas Ginoo. Sigsaog padungog-dungog, sigsaog palayas. Oy gasweldo naman taon lamang ko ani wala hinungdan. Mas dako pa kung mabayaran og dili ni mag-early retirement ni o mag-early retire. Ay, Ginoo ko. Na problema sila nimo. One thing nga nasabtan ako ayo aning kaning paghilak sa mga katawhan mga igsoon kini. Nga nakita nila unsa kadako ang value nga gibutang ni Lord diha sa imong kinabuhi. Nga wala sa ilaha. Amen? Mao nang sa trabaho mga igsuon, walay retirement. Bisan si Dr. Miles, ingon siya, sa trabaho dili pwedeng mag-retire. Pwede kang mo retire. I mean, unsa kay kalahian sa work o sa job. Ato na lang himuong gaan-gaan rong masabtan. So kung mekaniko ka sa Toyota, pwede kang mo retire sa Toyota o di na ka mo duty dito. Pero sa imong pagka-mekaniko, di ka pwedeng mo retire. Nga naman, bisag niundang nakadito sa Toyota, ang mekaniko ka dito, lang kas inyong balay, naamay mo doon, ni mo dito. Jer, Brad, Roger, guba makakong kuan, saan mo to? Di magkamayon, ni-retire ako. So pwede kang mo retire sa imong job, pero sa imong work, sa imong assignment, di ka ka-retire. Gawas kung sama kang Apostol Pablo, natapos na ang imong gimbuhaton. O ang ako lang, idasig sa akong kagalingon o kaninyo nga naminaw mga igsoon. Unsa man ang matang sa imong pagkinabuhi. Ikaw ba karon ang Kristohanon nga kung mawala ka, masubo sila? Or kung mawala ka, muingon sila mirese. Praise God. May ragyod. Gigaba. Ibutang nis imong huna-huna. Now, pwede ning mahitabo sa mga dili Kristohanon. Pero nato nga mga Kristohanon, be diligent gayod. Bata-batanon or hamtong. Dapat ikaw ang hilakan. Grabe mo biya na giday ka. Di kayo yung praise God. Nahawa na gyud. Wa na gyud tayo. Wa na yung mga saba na to. Wa na yung mag-goal. Ibutang na sa imong huna-huna mga ison. Hopefully, sa di pa matapos ang imong gimbuhaton ibabaw sa yuta. Nahimo kang kasulbaran sa problema. Nahimo kang dalangpanan. Nahimo kang paagi. Mangitag paagi. Mahimo kang butangan sa pagsalig sa ubang tao diha nimo. Og dili ka mahimo nga ilang kapandulan, ilang panghimarauton, ilang libakon, og ilang panganduyon nga mawala na ka. Because bisag unsa pa ka proud sa imong kagalingon nga Kristohanon ka. Kung imong binuhatan, imong pagpanulti og imong pamatasan, dili makapahimuot sa uban. Kung naa kas trabahoan, mag-ampo ang imuhang amo. Lord, madasmag na unta ni kapaingon deres kumpanyang atakeho na unta ni aron mo retire na ni. Munang kinahanglang tarongon yun nato ang atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Yampo na to mga tao nga Lord. Kining mga tao mga igsoon nga naay kasing-kasing nga liwat sa Ginoo, daghang mag-ampo. Kaila siguro mo ni Sir Joaquin. Kana si Sir Joaquin mo na naghatag sa atong tangke o kanang stand sa tangke. Daghan kana siyang mga church nga gitabangan og mga individuals. Like mga estudyante nga kaila niya. Bisag dili kay niya close. Labi na ni silang Cordoman family kay sila may unag yung nagka-close anak niya.
Grabe kayo. Munang ang akong giampo sa Ginoo, Lord, idara naman si Sir Joaquin. Hatagi na siya kaligon sa panglawas, Ginoo niya. Patas ang kinabuhi o iuswag siya sa iyahang panarbaho. Amen? Nga naman. Because nahimo siyang grabe ka valuable. Naa niya ang kabililon sa Ginoo. Gibutang diya sa iyang kinabuhi. Maunang daghan kaayo nga mo ampo. Pero kung manghimaraot ka sa uban, di pag yung kamutabang sa uban. Bisag ga wheelchair, naka-billionaire, di pag yung ka manghatag sa imong panalangin. Ang mga tao mag-ampo, matiwas na unta ni. Timan ini ha. Ang last testament ni Apostol Pablo, ngadto sa Efeso, ilang gisuklian, gibalusan nilag kasubo og paghilak sa dihang mulakaw na si Apostol Pablo. Ing anak bata mga igsoon. Or gipanghimaraot ba hinuunta. Hinaot natay nasabtan sa dili pa matapos ang atong gibuhaton ibabaw si uta. Mabuhat nato ang kabubuton sa Dios alang sa kalipay sa uban. Especially sa pagpaambit sa kaluwasan nga maanaa lamang kang Ginoong Hesukristo. Ang Dios magpanalangin nato mga igsoon. Amen. Magampo ta amahan namo nga langit nun. Salamat kayo sa mga pulong, Lord, nga among nadungog. And we pray, masamtang wa panahuman ang among gimbuhaton ibabaw sa kalibutan, himo kami, susama sa gihimo ni Apostol Pablo, iyang gisulti, nga mauni ang iyang gibuhat. O nahimo o Dios nga panag-ingnan ang iyang pagkinabuhi. Gani ang katawhan Ginoo sa Efeso, nasubo nga dili na nila ikita pa pag-usab si Apostol Pablo. Kami usab o Dios, samang paagi, samtang may kinabuhi pa kami sa among panimalay, sa eskwelahan, sa trabahuan, sa simbahan, o bisan asa nga komunidad o Dios. Mahimo kami Ginoo nga panalangin sa among gibuhaton, diha kanimo ngadto sa among sigatawo, sa ingon ni Ana Amahan. Matapos namo ang buluhaton nga imong gihatag diri kanamo, nga nahimaya imong pangalan o Diyos. Thank you Lord sa imong mga pulong. Naabot niining mga mensahe o Diyos. Ikaw may magapanalangin. Ikaw may magabubo kanila sa imong kusog, dihog kaalam. Salamat kayo sa tanan o Diyos. Imong mga pag-ampo nga kami o Ginoo. Pinaagi sa imong balang espiritu. Malig-on kaming magkinabuhi. Sumala sa mga nakatuunan namo o Diyos. This is our prayer. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon. Atong awitan ng Diyos. Samtang magkinabuhi ta, ibabaw sa iyo ta, panganduyon nato. Nga ang Ginoo mo ay atong kusog mga igsoon. Ato inon si Lord.